ug niya sab dinhi si Yolando Dais Garcia. Mayong hapon Pastor Chris. Usa ako ka-Adventista from Salcido, Eastern Samar. Astlang ko Pastor Chris last Tuesday nga episode sa pangutana Pastor, imong naisgutan nga dili gyud pwede ang usa ka magtotoo nga magbaligya og mga gidili sa Biblia sama sa baboy og uban pa bisan ang ilimnon makahubog. Akong pangutana Pastor, what if wala gyud lain og salapi ang usa ka magtotoo? Naa ba ang atong iglesia nga organisadong entity nga pwede masudlan sa atong mga ordinaryo membro sa SDA? Daghang salamat. Kay daghang salamat igsoon. Dili gid siya kaning imong gingon nga magbaligya og mga bawal kung wa na gitawag nato og mato panimo dinhi nga naisgutan nga dili gid pwede ang usa ka sa Biblia sama sa baboy, ilimnon makahubog. Iyang pangutana, what if wala gyoy lain nga kapangitaan sa og salapi? Igsoon dili ko makatuo ana nga walay laing kapangitaan igsoon. Kanang pagbaligya sa baboy, pagbaligya og sa bino igsoon, usa lang na sa minilyon nga mga pamaagi sa pagligosyo. Minilyon, dili gatosan, dili linibo. Minilyon nga mga pamaagi igsoon, og sa minilyon nga pamaagi ang imong nakita ang baboy, pagbaligya ra gyud sa baboy o pagbaligya ra gyud sa bino, mao gini atong nakita. Igsoon, abrihan nato atong una-una, i-open nato atong una-una, napay daghang klaseng ligosyo igsoon. Kung nabuhi man ang ubang Adventista nga wala magbaligya og baboy, wala magbaligya og alcohol, nganong dili man ta mabuhi usab uban sa taban sa Ginoo? Kung kana nga rason gamiton na sa mga rason sa mga pusher, niya moingon sila sa gobyerno, wala maggumilain makita nga among mabaligya, maura gid ni ang shabu. Di gina dawaton nga katarungan sa gobyerno igsoon. Sa samang paagi, lisod na dawaton nga katarungan sa Ginoo, magbaligya kag shabu, magbaligya kag alcohol da sa imong kag sigrilyo sa imong tindahan. Wa ka na nigrilyo, wa ka nag-inom, pero nahimot ang ahinti sa pagbaligya niya ng mga puntuha. Igsoon dili ikalipay sa Ginoo kanang mga butanga, no? So kung mga lagad ta atong tinun-on o niya ampo tas Ginoo nga panalanginan ta kay ang tanang butang nga atong naangkon, dili na ato iya na sa Ginoo. Hangin, tubig, ang imong gihanggab, ang imong giinom, ang imong gikaon, ang imong pagkatulog nga pagmata nimo wala ka namatay o unsa ba, utang nato na sa Ginoo. Kung adunay pagtuig igsoon atong gamiton kay kita buhion sa Ginoo, dili atong kagalingon. Ato lang mulihok lang gyud ta igsoon. So kung imong lang taon ang sa balaan nga kasulatan, daghan dinig igsoon nga nangabuhi pinaagi sa pagtuo. Kay lisod kayo mapahimot ang Ginoo kung wala kita gitawag nato og pagtuo. Na kung imong tan-awon ang ato nga Biblia igsoon dinhi sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 6 nagyon, ug kung walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya, kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios sa iyang pagkaanaa ug nga siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya. Magabalos. Mabitang gingon sa Matthew City, panuktok kay kamo abrihan. Okay, boy no, natay color.